Hello, Engineer Jeffrey no sa Menro Taguluan. Engineer, congratulations kay mananagyud og pananom ang lungsod sa Taguluan aning kawayanihan nga gipahigayon karon, Engineer. So, Engineer isip head sa Menro no isip representante sa LGU Taguluan. Engineer, unsa man yung commitment ni Engineer para inyo gyud masiguro nga motubo ang kawayan ngayong gitanom, Engineer? Dili lang siya ingon kay tree planting apan tree growing gid siya, Engineer. Sige, actually this is kawayanihan circular economy movement man, di ba? Katong na mention kanina, of course it will create more livelihood na pohon after 5 years ani motubo. So the commitment of our office, especially the Menro office, of course ang mga timanon ng kahoy. So this area is owned by the LGU, and the one who will involved in the management aning area, which is the sanitary landfill, is the Menro. So kami po na mag-facilitate na rin kami ang manage aning area. So among commitment is tanan kahoy nga gitanom karon nga adlaw is motubo, and after 5 years mapusla nato nakapuhon for economy, for circular economy, for climate change, and of course for sustainability nga itong message kanina. So, magina ato commitment nga motubo siya para puslan na ng tulo. Ayun, Engineer, so ang imong pamagya ni Engineer, unsa man ni siya? I-check niyo dani mataga 1 times a week, 2 times, or unsa may imong pamagya, Engineer? Everyday na itaw din na in charge din sa ato ang sanitary landfill. Everyday na maka-check sa ato mga tanong nga gipananom karon nga bamboo. So, litas i-assure namo nga sa office nga everyday na mag-check ani nga mga tanong. Kung na magani mamatay atong pulihan kini mamatay mga extra nga seedlings na available sa office. Ayan. So, Engineer, hinabi na to earlier no si Kong Bambi, and then nagingon pod mi kung mobisita ba siya pod para nga ma-check pod ang mga kawan niya gitanom. So ang iyang gingon na Engineer kay mobisita siya with attorneys sa Mayor Attorney Nadia Imano sa kuan kanang pag-invite sa iya. So probably what kanang schedule man na ni sir, unsa nga probably date buhon, pila ka bulan from now inyong balikon og check dani kauban si Mayor, sir. Sige. Mag-break sa siguro sa availability sa ato ang Congressman Bambi kay medyo busy yung kay ang schedule. But kung nanay time yun, kung makakuha na si Mayor, maka-inform sa mga office anytime, pwede na diri kay everyday man na Menro nga personnel diri sa atong area, and kami sa mga office available po may always to check the area together with Congressman Bambi, and of course sa ato Mayor sa Mayor Nadia Emanuel. Ayun. So sir, Engineer no, message nimo sir sa mga kabatanunan ilabi na gyud sa mga umaabot henerasyon kay so far as of Kong Bambi Imano sir no, kani nga pagpananom para man gyud ni sa future generation, sir. Sige. Sa ato mga special sa mga kabatanunan, one of our activities ginunta ang atong pukusan is ang tree planting, bamboo planting that will support on environmental protection kay mao na kay nakita mo nato karon is climate change is panagabi na yun ang climate change na ma-feel na yun nato ang flooding, di ba, nakita na yun nato, and one of the mitigating measure ana is kani magyud ang mga planting activities nga punahaton. Hopefully ang mga kabatanunan karon mo nagyapon na nga aktibidades kay for future generation, for sustainable development maguna siya ang ato ginabuhat para ma-preserve na ang environment. Encourage na ko ato mga katawhan not just only na kabatanunan batanan nga magtanong yung tagkahoy kung natin available nga mga luna sa atong Ayan. So Engineer, pila gani kabuok ang partisipante karon, Engineer, total sa lungsod sa Taguluan? Ang expected na ito nga participants based sa itong gi-commit and sa itong gi-invite karon based sa itong memorandum po ni Mayor, we have 598 ka participants nga planters, and there are more atong mga non-planters more or less nga nag-participate ani karon mudagan siguro sa 800 plus sa nag-participate including the planters nga 590. Ayun. So they all workers sa Engineer no sa LGU or sa Next year, ang ato mga participants, we have coming from the LGUs, different departments. We have coming from TCC, coming from hospital, the St. Paul Hospital, and coming from, of course, the Congressional Office. Nga naggikan nagdagan po yung nagipanghatag diri nga makatawan karon nga nagtabang sa to sa pagtanong. And other mga sectors like FDC, Aga, Ardenia, Nature Spring, Coca-Cola na maganda itong mga stewards karon, USTP na agyapon karon, nag-support sa to ang mga stewards sa mga witnesses po sa to ang mga ipangbuhat karon. Ayan. Mga challenges, Engineer, ngayon ang natabo no sa inyong pagpangandam para aning kawayanihan.
Daghan ang challenges nga natong natabo, like of course ang financial. Palihog ni sa Medyo cluster on the third leader part, sa cluster 1. last quarter naman yun tao, LG medyo nahotdan na yun ang financial. But with the full support sa atong mayor, napadayon gyapon, nasuportahan gyapon ang atong financial yun nga kinahanglan ani nga pang activity. So far, successful gyud ang atong activity karon with the support sa ato ang congressman and sa ato pang may mayor. Ayan. Congratulations, engineer. Thank you. Thank you.